Mga Salmo 107. Pasalamat ti ang Ginoo kay maayo siya, walay katapusan ang iyang gugma. Duyog kamo kanako sa pagdaig sa Ginoo, kamong tanan nga iyang giluwas. Giluwas kamo niya gikan sa iyang mga kaaway, o gikuha kamo gikan sa kanasuran, gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, sa amihanan ug sa habagatan. May pipila nga naglatagaw sa kamingawan ug wala sila makakita og syudad nga ilang kapuy-an. Gigutom ug giuhaw sila ug nawad-an sa tanang paglaom. Taliwala sa ilang kalistanan, gisangpit nila ang Ginoo o giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Gidala niya sila padulong sa usa ka syudad aron adto sila magpuyo. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga walay paglubad, tungod sa mga katingalahang butang nga gihimo niya alang kanila. Gipainom niya ang giuhaw o gipakaon ang gigutom. May mga nagpuyo sa kangitngit nga binilanggo nga kinadinahan, kay misupak man sila sa sugo sa labing gamhanang Dios o gisalikway nila ang iyang mga tugong. Nangaugtas sila sa ilang bugat nga trabaho ug inig katumba nila walay motabang kanila. Taliwala sa ilang kalistanan, gisangpit nila ang Ginoo o giluwas niya sila gikan sa ilang pag-antos. Gipagawas niya sila gikan sa kadulom o kangitngit o pangbugto niya ang ilang mga gapos. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugmang walay paglubad, tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya alang kanila. Gikuba niya ang mga pultahan nga bronse o gipangbali ang mga rehas nga puthaw. Ang uban nga buang-buang, nag-antos sila tungod sa ilang mga sala, nag-antos sila tungod sa ilang daotang buhat, wala na sila'y ganang mukaon ug nagkaduol na sa ilang kamatayon. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo o giluwas niya sila gikan sa ilang mga pag-antos. Giayo niya sila pinaagi sa pulong o giluwas gikan sa kamatayon. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa gugma niyang walay paglubad, tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya alang kanila. Angay silang magpasalamat kaniya pinaagi sa mga halad o pinaagi sa malipayong mga awit. Isugilo nila ang tanan nga iyang nabuhat. Ang uban milawig latas sa kadagatan, nanginabuhi sila sa pagpanakayan. Nakita nila ang gibuhat sa Ginoo, ang katingalahang mga buhat niya didto sa kadagatan. Mimando siya og mihuros ang kusog nga hangin ug miisa ang mga balud sa kadagatan. Ang mga sakayan misulbong sa kahitasan ug unya misalom sa kahiladman. Niining kahintanga ang mga sakayanon nawad-an sa kaisog. Nagsukarap sila daw mga hubog ug wala magsilbi ang ilang kahanas. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Gipahunong niya ang unos ug nangahilom ang mga balud. Nalipay sila kay milinaw naman, o gidala niya sila sa dungguanan nga ilang gipangandoy. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa gugma niyang walay paglubad, tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya kanila
angay nilang isangyaw ang iyang pagkagamhanan diha sa tigom sa katawhan, ug daygon nila siya atubangan sa konseho sa mga kadagkuan. Gipahubas niya ang mga suba o gipahunong ang pagdagayday sa mga tubod. Ang kabunok nga yuta gihimo niyang parat o dili mapuslan tungod sa kadawtan sa napuyo didto. Ang mga deserto gihimo niyang mga limaw sa tubig ug ang mga ugang yuta gihimo niyang mga tuburan. Didto gipapuyo niya ang gutom nga katawhan ug nagbuhat silag syudad nga ilang kapuy-an. Gipugsan nila ang kaumahan ug nagtanom silag mga paras ug daghan kaayo ang ilang naani. Gipanalanginan niya ang iyang katawhan ug misanay sila pag-ayo. Wala gayud mo kunhod ang gidaghanon sa ilang kahayupan. Sa dihang ang katawhan sa Dios nabuntog ug naparot pinaagi sa bangis nga pagdaog-daog alantuson ug kagulaanan. Iyang gipakita ang iyang kasuko ngadto sa mga hari nga nagdaog-daog kanila ug gipatibulaag niya sila sa mga kamingawan. Apan gihaw-as niya ang mga timawa gikan sa ilang kalisod o gipasanay niya ang ilang banay sama sa usa ka panon sa mga karnero. Nakakita niini ang mga matarong og nangalipay sila, apan nangahilom ang mga dautan. Makapamalandong unta niini mga butang ang mga maalamon. Ilhon unta sa mga tao ang gugma sa Ginoo nga walay paglubat.